Viral karon kining usa ka video sa babae nga nasnatchan kuno og cellphone samtang nagsakay og baruto. Binuhatan kuni sa usa ka isda ang istorya sa panghitabo atong sayran sa report ni Nico Serino. Di makalimtan ni Risa Makilan ang iyang kasinatian sa bakasyon sa San Isidro, Leyte karong bag-o. Wa damha nga ang panghitabo nag-viral pagyod. Hunyo 19 sakay sa baruto uban ang mga paryente padung unta sila sa sementeryo. Gikan sa lungsod, mas dali kuno nga magbangka paingon sa samang. Makita sa video, nagpicture-picture pa sila ni Ato Higayuna dihang hilabihan ang kakurat niya dala ang grabing kahinugon sa iyang cellphone. Ang responsable kuno isda nga gitawag sa lugar nga sasa kanang klase nga hait ang suwang. Pag ana nga wa na ang naasa akong unahon na ato. Wa ko'y cellphone na. Hinatag pa jud. Unya giampingan ko pag yun. Tanawa guni sir sinaw pa kaayo. Ikat man na sa lugar. Yaka gi ko naundang lang ko yaka pag abot na pagdunggo na nang sementeryo. Nabawi ra hinuon pagbalik ang cellphone kay dihang nihunas na nakit-an sa usa ka manginhasay. Apan wa na kini mo andar pagbalik. Misuway pa siya paghumol ni ini sa bugas humay apan wala na mugana. Bisan mga paryente nakalitan sa panghitabo apan mahimuot na lang sab kuno nga makahinumdum ni ini. Labi na kun makita pagbalik ang video. Gulat ako. Oo, sabi ko, akala ko yung tao lang ang magnanakaw, pati ba lumang isdaw, nagnanakaw ng cellphone. Keep safe lang yung mga gamit mo kahit saan. Hindi nga makapaniwala, meron pa din ang ganun sa dagat. Alang kang Makilan, doon nagihapoy makuhang leksyon sa iyang experience sa dagat o nga mas magbantay na kuno siya sa sunod. Mao lagi ang ilang giingon man gani kuno ko matusok. Ang cellphone ra jud na ana, cellphone ra ginaana kay delikado kuno lagi na la kuno kay nagtumoy. Simod, nasusok ang kamot o disgrasya mo lang pasalamat sa Ginoo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.